Maayong kaninyong tanan. Anos bita kining YouTube ato programa sa TV Pagpong gipanguluhan, gipangunahan sa Lay Catholic Apology International, Sir RJ Seno, uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisugot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuo nga Katoliko. Pasensya na kayo, wala pa ta naka-live, di pa ta maka-live sa pagkakaron kay lagi naa lang tay mga ginagmay nga mga kakulian. Og shout out una sa atong mga igsoong mga Katoliko nga kanina nagatabang sa atong programa, daghan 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 kaayong salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta kining atong program. Yon, anagi hapon dinhi sa social media. And salamat pod sa atong mga igsuon, particularly ang Seaton family nga nag-invite sa akoa sa ilang family gathering. Salamat, salamat kaayo, busog kay ko sa inyong tawag ining mga pagkaon. And nindot pud kayo nga atong mga discussions nga gihimo concerning sa ato ang gitawag og faith. So karon nga panahon, mga higalag, mga igsuon, nga actually nagpost ta kagabi and naay mga puntog, mga argumento nga atong mga higala nga mga dili Katoliko kay init gyud kaayo sila sa atoa tungod gyud ato mga pangtanggalon ng ilahang tawag ining mga maskara. So particularly si Mr. Grandugin, ingon pa niya, "For your information, si Kristo wala magtukod og simbahan o specific name sama sa inyong gi-claim na kuno si Kristo ang founder sa Roman Catholic Church in 33 AD." Actually, kami mga Katoliko, basta mag-claim na anay tawag ining ebidensya, na anay proof. Dili pwede nga mag-claim ka nga wala kay gitawag og prueba. Pareha gud sa inyo ha, mag-claim-claim mo sa inyong pundok nga iyan ni Kristo kay kuno nagsunod mo sa doktrina. Pero bisag usa ka putos buwad, wa gid mo mahatag nga reference sa paghatag og pahimugat na kanang inyong claim tinuod. Number 2, wala man po may gisulti nga si Kristo nagtukod og ngalan. Ang iyang gitukod ang iyang iglesia. Ug kanang iyang iglesia ulahin nang ginganlan. Nya, siyempre kay gitukod man ko sa iyang iglesia 33 AD, so hangtod karon na gihapon na kaigon niya, "Ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan." So buot pasabot, from the first century AD until now, wa gid na mawala ng maong iglesia ha. Og nagpabilin ka na og kanang maong iglesia ha, mao na ang simbahang Romano Katoliko. Musugot mo sa dili, according sa Balaang Kasulatan ug sa mga dagko nga mga ebidensya, walay laing gitukod si Kristo iglesia gawas ni anang maong simbahana. Ingon pa niya, daghan na gyud mailad ani nga claims nga mga ignorante, inosenteng membro ang gipitok-pitok ra nga kalimutaw. Actually, sa tinuod lang, sagad sa mga mailad ninyo kana rang mga Katolikong inosente nga magpitok-pitok ra gyud tinuod ang mata. Pero katong mga Katoliko nga nagtuon mahitungod sa pagtuong Katoliko, tinga magmailad ninyo. Ayaw ibaliktad ang sitwasyon. Sagad sa mga nangailad, sagad sa mga na-convert ninyo, mga Katolikong way hanaw sa pagtuo. Mo nang giingon nimo nga nagpitok-pitok lang ang mata. O mao na sila. Mo na kung mag-convert mo mga Katolikong mga inosente, waan mo'y dungog. Ngano man kay ang inyong na-convert mga way hanaw. Yan. Nga pa niya, dili ba ang na-establish sa second century mao ang Catholic Church? Wrong, mali. Dili sa second century natukod ang simbahang Katoliko, natukod ang simbahang Katoliko first century AD pa. Particularly sa 33 AD, sa panahon nga gisulti ni Kristo, "I will build my church." Kanang giingon nimo sa second century, mo nang pagngalan. Ug dili pwede nga maghatag og identification ang usa ka membro ni ining maong simbahan na kung walay existido nga tawag ining pundok nga iyang gipasakupan. Okay, sa may unang militok anang word na Catholic Church, San Ignacio, obispo sa Antioquia, unsa man ang iyang office nga gigunitan, kanang office nga iyang gigunitan, mao kana ang opisina usa ka diocese, usa ka patriarchate nga gitukod ni San Pedro nga diin gipili siya nga maoy ikaduhang obispo. Ikatulo kung magsugod na kang San Pedro, ikatulong obispo sa gitawag og kana lugara. And remember, ang Antioquia, kung basahon nimong Balaang Kasulatan, mo ni pinakaunang lugar nga ginganlag mga Kristiyanos. Di ba? Di mo tigbasag kasaysayan ko ni atong amigo ba? Sige, nagpaminaw anang chisme sa pastoy. Ah, ingon pa niya, nabulabog lamang kini sa dihang misulod sa scene si pagan Roman Emperor Constantine na kuno converted Christian. Actually, kung tan-awon gini mo, converted Christian magyud si Emperor Constantino. And sa pagsulod ni Emperor Constantino, gitawag na siya sa mga historians og the triumph of Christianity. Ngano man kay kana nga panahon ang illegal nga pundok kani adto sa Roman Empire gihimo niyang legal. Labi na pag-abot sa 326. Ngano man kay sa dihang tawag anang giilad siya sa mga pagano, nakamatngon siya tungod sa iyahang mga advisors ng mga obispo, mga pare, iyang gipangpuo tong mga paganong relihiyon ug iyang gibawal. Although wala man siya nagdeclare nga ang simbahang Katoliko mao ang state religion, pero anang panahon na iyang gi-abolish. Iyang gi-abolish by action, by concept, iyang giilis ang Kristyanismo sa gitawag paganismo kay di na siya mag-profess og paganismo. Magbasa lagi kasi sana, di lagi nang puro lang chismis ni Pastoy. Ay na lang. Okay, sa puro adunay day hidden agenda aron padayon ang pagtulunan sa paganismo. Wrong, mali. Ngano man kay sa first 400 years, ilabi na sa panahon ni Constantino, dili ang paganismo mo nihila or mibira sa Kristyanismo, no. Ang Kristyanismo mo nihila or maoy tawag ining miguyod, maoy tawag ining nag-convert sa mga pagano. Kining imuhang kuan, baliktad man eh. Baliktad man ni nga kuan, baliktad man ni nga ay story man gyud ni, di man gyud ni history, kay sa history ang pagan world na convert into Christianity, dili kay ang Christianity nahimong pagano. To make the story short, na nabahin ang Catholic Church into two. Mi-separate ang Eastern Orthodox Church sa West ug na-establish ang Roman Catholic Church sa tuig 1850. Wrong. Mali. Ngano man, naay tawag anang pagbulag-bulag sa mga Eastern churches kaniadto after the First Council of Nicaea. Pero katong nga mga sekta, gitawag to silang mga Arians, mga Nestorians, katong nga mga sektas. Dili ito tawag anang mingon ta mga main pundok sa Eastern Orthodox or Western Orthodox. Remember, kung mingon ta og Orthodox Church, duha na, Western and Eastern Orthodox Church. The Western Orthodox Church mo ang Latin Church or the Church of the West that refers to the Roman Catholic Church. And also, the Church of the East mo ni mga Eastern churches. Pero for the first 1,000 years, one Catholic Church na. Na official nga nibulag ang Eastern Orthodox niadtong 1054 from the supremacy of the West. Dili kay mingon ka nga diha pa natukod ang 1850 kasi may gibulagan sa Eastern churches sa 1054 kung mo pa'y pagkatukod sa 1850 ang tawag ng simbahang Katoliko. Pagbasa lagi history lagi, ayan ang puro lang kachismis ng imong pastoy. Magkatawa ang katong mga taong edukado, mga taong nakabasa sa gitawag og kasaysayan, magkatawa gyud sa inyong argumento, magkatawa. Nya unsa daw kuno basis niya? Unsa daw kuno basis nga ang Romano Katoliko pagano kay man-made doctrine like mother and child worship. Mo din na day man-made doctrine din na masimbahon si Kristo. Taga ang pagtahod ang iyang mama. Biblical ba na, di ba? Philippians chapter 2 verse 5 to 11, ang tanang tuhod mga piko pinaagi sa ngalan ng Ginoong Kristo. St. John chapter 17 verse 10, ingon pa na Ginoong Kristo kay pinaagi kanila, apil iyang mama dito, gipasidunggan ako. Mabatay ingon Santa Maria, St. Luke chapter 1 verse 48, og sukad karon ang tanang kaliwatan magangalang kanakong bulan. Oh, man-made na. Ingon ko, tuo ko magtuo mo Biblia. Di pa lagi mo mutuo lagi Biblia. Isa pa. Yan sa nako na? Okay. Unsa pa? Ingon pa niya dinhi, rebulto. Oh, sige naman pong tawag anong rebulto, kapira na to ni gitubag. Ang rebulto manggod sa Christian Church, na-implement siya after na sa triumph of Christianity. Kay di man sila makahimong rebulto before the 4th century kay persecuted man sila. Pero na sila mga icons sa mga katakumba. Pag-research lagi. Nakadaot aning mga tawhan na bapataka lagi yawit. Unsa pa? Rosario, kabalo ba ka nga ang tawag ining Rosario, Mr. Sa man ni? Mr. Grand Drugin, nga kining maong Rosario mao kana ang pag-ampo gigamit ang Biblia. Gikan sa credo hangtod matapos ang mga misteryo, nakasulat na tanan sa Biblia. Ay nalang. Buot ipasabot, ang Romano Katoliko mo'y unang sulpot sa Kristyanismo kasi nagsulti. Asa magikan ang Romano Katoliko kung sulpot sa gikan sa Kristyanismo? But-but. But-buton yun. But-buton. Alagi, dagko kay ba isod man ninyo sa inyong bulsa. Ayaw. Sir Rogen Labajo, yes sir, maayong adlaw. Sir Hilton Istoy, maayong adlaw. Sir Dante Orejas, maayong adlaw. Sir Lomsky Manila, maayong adlaw nimo, sir. Sir Onifres Giwel, yes sir, maayong adlaw. Sir Dionisio Lazaga, maayong adlaw nimo, sir. Sir Diony Bagumon, yes sir, maayong adlaw nimo. Sir Dino Jongko, maayong adlaw. Sir Bobit Nuwalia, maayong adlaw. Sir Danny Guadalupe, maayong adlaw po. Sir Christian Bantulan, yes sir, maayong adlaw nimo. Sir Boy Listaneza, maayong adlaw po. Sir Robert Zoles, maayong adlaw. And ayaw mo katingala nga late ang ako ang greeting sa inyo ha, kay recorded lang man ni. Then after ana, pag na mag-comments, mag na pug ko mag video, mag-record para tubagon na to. Then diya pa ko mag shout out sa inyo ha nga tawag ining mga names. So daghan daghan kang salamat. And sa gusto mo tabang sa tong program, ayun nga, until now nagkinahanglan gyapon kami sa inyong tabang o sa inyong suporta. So, daghan kang salamat. Ave Maria, Viva Cristo Rey. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apology TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.